po na tong iro atong palingkuron. Kay mura paminaw ko ni baho na siya. Baho man di. Oh no! Bang! Expert ang baho. Oh no! Bang! Oh no! Bang! Oh no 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 no! Oh no! Bang! Og diri guys, mamutang na lang tagrekso na diri kay nanimaho naman tang panghak, nanimaho tang kuan, butangan na tog rekso ng atong ilok kay para dili siya mabaho ba kay mao man na siya tambal gyud sa baho sa ilok. Og diri atong butangan atong ilok og kuan na siya left and right, butangan nato og atong ilok og rekso na kay para mahumot susken expert ta kay ang baho ba makalipong na atong baho sa ilok. Mao ta guys atong iuli na natin humatan man naman atong butang atong sa atong ilok, atong tarungon atong rekso na og butang sa butanganan kay aron dili mahulog kay butang na po nato na sunod. Og dire ato yung itarong yung baho pag ilok agi sa kabaho sa atong ilok murag bigibati man kog kagutom diri ay diri matik din ta diri ari tang kusina tan-aw na may iro diri diri atong kapikapon atong iro atong palingkuron kay murag paminaw ko ni baho na siya. Baho man di ay nataawa lain na kay baho po din ay basta iro baho iro yun ay baho na akong ipalingkod ng akong iro kay murag iro man pug baho po di ay labaw. Lain na labaw pa nako kap lain na yung baho yun ay oy no. Akong si Ugi si Bugi nako nga iro nga cute mo ni akong iro guys nga baho gamay basta iro murag siya iro baho nga iro gamay ba iro